kaya kimbayhanaw eh. Bisan kanus langayan gid kaayo. Hi, babe! Hi, finally. Naabot na gyud. Di magagikan. Si Marie Manggod. Dugay kayo na humanog kaon. Unya, ako pa'y nanghugas sa mga kinanaan. Nagdali-dali na gani ko. Maayo na lang gani, kaya akong gamit nga dishwashing liquid kay Smart Dishwashing. Bawat pahid, lini solid. Mao nga, nahuman ako dali. Sige. Anya, adto na ta? Ngano ingon na lang imong smile? Ngano lagi? Wala kayo na-notice na ko. Ha? Nagpa-haircut ka? Ay, no. Ay, taod-taod naman ang ni. Huwag di mo mabantay eh. Ang unsa man? Ay mong makeup? Lipstick? Perfume? O unsa? Ayaw na lang, oy. Ato na ta, oy. Time para god. Kini siya Parang nag-joke rata. Oh, tinuod? So, may na-notice ka na ako? Sige ka no, be. Ansa man? Kanang imong dress. Di na nimo napalit. Grabe, ha? Kinahanglan pagid nga mo init akong una ko ni mo saltihan sa tinuod nga may nabantayan day ka? Sorry na good. Ang manggod nga sa imong akong nawong pirmi mo tan-aw. Guwapa gud ka. Sus, gibulati ka nasad ko nimo. Ingnan na lang gyud nga wag ka makabantay. I fully prepared pa man unta rong adlaw. Anya, moro ni imong buhaton nako. Nahibawa ba ka kung pila ni? Mahal ka kaayo ni. Maayo gani nga ako ning gipalit. Kay uwa pa. Musamot gyud nga di ko nimo pansinon. Pero murag wa ra gyapon point. Kay obvious man nga wa nimo nagustuhan ang dress. Nagustuhan manggod. Kanindot ra ana. Mas misamot kag kasik si tanahon. Che, naglagot gyapon ko nimo. Ano kung kalagot diha good? Basta nakagusto ko sa imong dress. Sigurado nga tanahon kagalon niya sa mga tao. Oo, Ira. Ay, okay, fine. Dili na lang ko maanoy. Usa pa babe. Bisa kung sa pisulubon ni mga dress, ikaw paghapon ang pinakagwapa sa akong pananaw. Pero serious pa. Bagay ra ba na ako nga akong dress? Oh, lagi. Bagay kay nimo, promise. Sigurado ka ha? Oh, lagi. Ngano pang di ka man mutuon ako? Oo. Kay legit man nga bolero ka. Uy, ako? Buliro? Dili, no? Dili ko kay bawang mambula. Akong isulti ko nun sa akong tanaw. Babe, nanam di ay. Gibatian na lagi ka nimo? Siyempre, dili. Ako sab. Nahibaw gid ka. Muuwan man, mubaha o mubagyo. Ikaw ang pinakamaanyag nga binuhat para nako. Okay? So, okay na ha? Mayo mo na batang mulakaw? Okay. Babe, nakabalita ka ba nga si Luis ug Dino? They got back together? Oh? Di ba? Doon ka naman silang break? Pero, pila pod ka years, di ba? 2 years to be exact. Ang pangutana, will they really end up together this time? Sa tanaw ako, dako ka kay kabag-uhan sa Dino. Maong feeling na ako, magpakasal na sila this time. Oh, maayo kung mao. Ikaw, babe, sa tanang nahimo ni mong ex, kinsang sa tanaw ni mong pwede ni mong balikan nila? Bisag kinsa nila? Oo. Basta kay imong ex nga sa imong tanaw may second chance pa nga magkadayon mong duha. Siguro si Larian.
Ang ex nimo before? Nga nahimo ko nimong girlfriend? Siya. Kaya nga naman, asa may mo nagustuhan niya? Buotan man gud to niya taas og pasensya. Sabi nimo, ni kausa, wa to mo attempt og buwag nako. Mao ba? Di man gud to siya ganahan og kanang mga conflict good. Mga kung pwede pa nga maistoryahan, aron nga magkasinabot og balik, mag-istorya. Communication ang importante niya. Usa pa, wa ko mahinumdum nga nag-away mi atog grabe nga maabot sa sinagitay na o pagbasulay. Hilom ra man to siya masuko gud. O niya? Ngano nag-break man mo? Kay mi abroad man, o niya, parehas may dili ganahan og LDR. O niya? Nasakitan kay ka pagbuwag ninyo. Aw, oo. Di riyat magani ko maapas niya, pero akong nahuna-huna. Unsa man siya akong buhaton sa gawas sa nasod. Mao nga, nag-move on na lang ko. Pero abi nimo, nasayangan kay ko sa mga relasyon nila riyan. Feeling na ko, kung wa mi mag-break karon, gikasal na meron. Kung imo nang din siyang balikan, mag-uli mo. Siya makaday mong gustong pakaslan. Ha? Di man gikan kanang imong ideya nga siya nga gusto na kong pakaslan. Oh, mapagani pagsulti nimo, diba? Nga kung kamo pa hangtod karon, kasal na unta mong duha. Kung, mo na akong gisulti. Unya kay di man kami. Dili siya ang gusto kong pakaslan. Di pangutana ra mo gud unta ka? Kung kinsa ang imong ganahang balikan sa imong mga ex. Pero dagan na kay kag sulti bahin niya. Mahal paghihapon nimo si hangtod ron, no? Unsa? Uy, dili ha? Unya, nga nasakta nag-share kasi yung kaagi. Ganina, mura magdunay stars ang imong mga mata. Nahalata na hinuon nga hangtod ron, may feelings ka pa niya. O di pag-uban magduha, oy! Adto na lang kaniya. Babe. Unsa naman eh? Kipangutana ko nimo kinsa sa ako mga ex ang posible nga akong balikan. Og igor ako mitubag nga sila riyan. Gipangutana sa ko nimo kung ngano og igor sa ko mitubag sa mga rason. Ora man na. Ambot lang nimo. Ay, daan palagi ko. Gibitik lang ko nimo. Nangita lang kag bikil. Mao lang nangutana kag ingon adto. Susa pa nako. Babe, listen to me. Ikaw nga akong mahal. I don't believe you. You don't? Aber, kisa may kauban nimo karon. Kisa may muhatod og kuha nimo sa office. Kinsa may kanunay na kong hatagan og flowers og sultihan og I love you. Di ba ikaw? Wa kay angay ikasilo sa akong mga ex. Kay ikaw lang ako mahal karon, okay? Okay? Sure? Of course. Ay, dali agad, be. Ay, pastilan. Kiniging akong girlfriend. Pagkasilosa. Dili, no. Ikaw lang ang akong love. Ug ikaw lang ang gusto na kong ikauban o pakaslan. Mahimong mo question ka sa tanan bahay nako. Ayaw lang ang akong kugma diha mo. Hi, babe. Flowers for you. Happy anniversary. Happy anniversary ng naong nimo. Sorry na. Busy lang ako sa kong trabaho. Mao nga nawas akong nahuna. Oh, gikapoy na makaday ka. Uli na lang. Kadot lang. Ako sa man ka. Sorry, Gid. Kausa sa usa ka tuig na lang ganit na mag-anniversary, kalimtan pa gyud nimo. Nakalimot lang. Wala ko kalimti. Lahi ng duha ka termino. Mas ako na-realize, no? Nga wa gyud bili nimo ning adlaw. Kaya importante pa ni nimo, unta wa nimo kalimti. Babe, karon ra man ko nakalimot, di ba? Bisan na. Mong pauli na lang. Naglagot ko nimo. Di ko mo pauli. Hangtod nga ma-okay ka.
Wa man ko na ako tuyo nga malimtan. Nabisi lang ko sa kong trabaho, mao nga nawa sa kong hanauna. Ing nahinoon, gawa ra nimo matter nimo. No, di na tinuod. Dili ko man ni og mangayog sorry kung dili ni importante para nako. Babe, please. Please. Sorry na. Let's be okay. Sige na. Nalimot ra ko. Pero promise, I prepared for this. Naipit lang gid ko sa trabaho. Mao nga akong plano, I'll do it this weekend. Tinuod? Yes. Promise. Kay importante para na ako ning adlaw. Mao nga sorry na, babe. Sorry na. Bawi ko sa weekend. But for now, flowers lang ang akong ihatag nimo. Okay? Peace na ta? Sige na lang. Pasalamat ka nga. I love flowers. Yes. Thanks, babe. Unsa man, ganahan ka nga mga untas imong paborito nga restaurant? Sa'yo pa man. Okay. Happy anniversary, babe. I love you. Okay, fine. I love you too. Bisan imo kong gipalagot rong adlaw. Tana? Pati asawa niya, bro.